Tanan, gimingaw. Nagad ka ito siya ninyo. Bitaw lola, gimingaw na sad kaayo ko ni dad. Ako mukuyog sa parikita ng GP na. Pero sa amo ko, duty na ko. Ikaw, Dema, di ka kanang kuyog. O sige na, ganahan kay ko. Pasigdi niya mo kapit sa ato. Son, igis na niya ko sa ako ha. Oh, sure. Well, kato si Lola, mo text na naman to siya. Paingon na sila. Ikaw ba? Pero, murag maglisod og text ni mo si Mariciana. Kaya saon, ang pultahan, ang gate, banta mga sa terrace nila. Naibaw ko pa nga, kamaw mangitag paagi si Lola Shana. Kung kibaw sa ko na di ko niya pakyason. Nag-text na si Lola. Paingon na daw sila. See? Kung mauna, sakay na lang ka na mohan, i-drop ka na mo. Ato na mi. Ito pa? Oh. Tada? Na. Ako man lagi sila na. Naguna pa man ta nila. Nagapagod na to si Papa nimo. Ma, nag-commute na sila. Kita nag-auto ta. Samtang sila, hunong lindagan. Naguna ta. Nagtaksi na lang tato sila. Commute pagyod. Praktikal ba yung pagkatao si Lola Shana, ma? O, nagkinutan pag-greto siya. Mauna, basing nag-commute na to sila. Watay mahimo, gawas pagpaabot. Muto nga manggid ka to sila. Ni alag ito, ma. Nakasiguro juga na. Muhan hito. Oh, mas nakaila man ka ni Mariciana. Dugay-dugay ko kang nakapuyo sa ila. Ma, ni alag ito, ma. Imposible ka di ko nila kumaon. Sure juga na. Pagdali lola, gusto na ko makakita ni daddy. Magkita lagi ron no, JP. Ay lang ka ipag-apura apo. Ang gimingaw naman kaayo ko ni daddy. Gimingaw sabi siya nimo. Mga man gani naghangyo gyud nga magkita mo. Wala siya gimingaw ni Corazon Pearl lola. Gimingaw ipadaman ganin to si Corazon Pearl. Pero maglisod man ta kay si nanay man nimo Jinjin ang nangunay pag-atiman ni Corazon Pearl. Lola, si daddy og lola ason. Oh, dali. Jeepy! Apo! Maria, salamat kayo. Iwan mo pagyasa sa Elmer. Nakusabot ko sa gibatin ni Ergar Maria. Yung ako lang sa buta. Dili galing sa ginikana nga ikawan sa pinangga niyang anak. Sakit tinuod, Lola. Pero, okay lang. Iko man sa kung nag-ani sa dautan akong binuhatan ba? Kumusta naman mo sa ato, Lola? Napagyapon sa tanan ang pagbangutan. Nagbangutan sila sa kamatayon ni Jennifer. Kung saon taman, nag-usab na unta siya, pero saon nga, ikuha man ang hinuman niyang kinabuhi. Pagyapon makamove-on sila si Mariperla o si Vincent. Ang to si Jinjin, silang tulo ang apektado kaayo sa nahitabo ni Jennifer. Kung saon taman, itang tanan, bakasyonista regutan yung kalibutana. Unya raman na tumadawat ang tinuod na itong kinabuhi human sa kamatayon. Mauman gani nga samtang buhi pa sa kalibutan, puy anato ang katarong, ang kaligdong, o ang kabuutan. Preparasyon alang sa atong pag-atubang sa atong maghuhukom human sa atong kamatayon. Gipasabot ni Elmer, ana, Marie. Nabasol labi ami sa among gibuhat, Marie. Ay, no offense meant, Marie. Nagduwas na dito sa akong baba. Sorry kung nakasakit ko nito. Okay ra bitaw, Marie. Ako, pasensya na sa akong gihatag nimo, ha. Thank you lola. Why, kasoy. Daddy, kamusta naman ka muli sa ato Ibot lang, eh. Ikaw sa pagkanghigayon na i-welcome pa ko ni Jinjin. Amigo na lang ko ni nanay dad.
Samtang nasilag pa si Jinjin ako, pwede mo ulit. Pero nak, parang taang Jinjin ta. Hindi mo nak. Nak, si nanay ang sutihin ni Mana. Kaya kung ako nung tanon, anytime, pwede ko. Mao nga, hangyo ko ni mo nak, na tabangi ko nak nga, papasaylo ko sa iyong nanay. Tabangi lang ko. Please. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa